SEO, mo ni atong YouTube channel, no, kung asa maghatag kog mga free SEO training. Ang karon nga topic atong isgutan about Google Business Profile. Unsa na sila? Mahatag ko example, unsaon pag-setup, unsaon pag-optimize. So, but before ana, pakita lang nato atong website, mo din ni atong website no, pinoyseo.ph. Ug na lang po i-plug gamay, nagpagawas ko og program. So, nadiri makita sa footer, 4-week SEO bootcamp. Online SEO bootcamp, no? So, kung kisay interested, na ako'y tanawa lang ning page, dayon naadiri tanan ang details, no? Pati ang mga schedules o ang prices. So, kana lang, sugdan nato ang unsa nang Google Business Profile, no? Maghatag kog example sa unsa nang Google Business Profile, no? So, naa ko karon sa Google, mo type kag dentist in Cebu, naay manggawas ngayon ani. Naa sa top, no? Naay mao ni ang mga details. So naay gitawag nga places, mao ni sila, no? Nga lahi-lahi nga dentist in Cebu, then naay maps. So kani siya actually mga result diri, mo ni ang gitawag nga Google Business Profile, no? Kung mo click tag usa, dara makita nimo, mo ni siya ang profile nila sa Google Business. Ang tawag ani sa una kay Google My Business, niya ilang gi Google Business na karon combination na siya sa lahi-lahi, no, sa places, sa maps, sa imong profile mismo. So mo ni siya example sa Google Business Profile. Now, para kang kinsa man ning Google Business Profile, para ni sa katong mga business nga naay local presence, no? Kung na kay mga storefront or na kay mga offices or stores sa imong negosyo, pwede ka ka-add, pwede ka kagamit ani. And actually para sa katong mga ga-online pod, pwede na mo accept na sila, no, ang Google Business ani. Mo na siya, no, unsa na siya og example karon how to set up atong himuan ang kani akong Pinoy SEO mismo nga kuan. Akong office kay naa sa Iligan, no, but naapog ko'y office or condo sa Cebu nga pwede po nako butngan dito og presence. Una kung makita ninyo na diri sa akong footer na ako'y duha ka address, Mindanao ug Visayas. Akong i-add nga business profile karon kanilang sa Mindanao. So ang una buhaton, pag-add ta, adto ta sa google.com/business. Dayon dirita sa manage now. Imo ta og business name, inaani akong style, no, .ph, SEO Training Center. Okay. Online retail, local store, service. Pwede ko online retail, no? Kay hatag man ta og training courses, pwede pug ko sa akong mismo sa office nako moadto ang kisaganahan magpa-train. Pwede sa local store pod. So i-add na ko akong website. Category. Pwede tag training center. So ang main ni siya, no, nga ang main business category, pero later pwede ta ka-add og more category. I think pwede murag 5 ka buok. Meaning okay. So mo ni siya, no, ground floor, Sedna building.
Barangay San Miguel, Ligan 00 Lanao. So atong i-drag no sa atong location. Somewhere dire. Skip lang sa ko ani. Yara na ako ibutang akong phone. Yung ganahan kog mga tips, okay lang. In order to fully manage and represent, so sa una kay postcard jud to no, ang ilang i-send. By the way, daghan po day kog mga client, halos tanan clients nako sa Canada o Australia, gagamit o Google My Business no. So ka-set up na ta ani sa una, dayon powerful jud kay ni siya nga tool. Fully manage, so email. Okay. Pwede siya email. Lain nga option is later. So email. So inani no, domain email ang ilang gipangita. Now, ako ning buhatan, actually wala pa ko kahimo jud og domain email. Akong ginagamit kay Gmail ra man no, pero pwede ko kabuhat. Sa akong hosting, mo allow sila og mga inani domain emails nga himuon. So akong buhaton, ako lang sa ning himuon nga email, then ato din i-verify. So i-post lang sa na akong video, then balik ko later. A few moments later. Okay, so mo nino ang kinahanglan niya nga verification kay kuan, mag-send siya email padulong aning or mag-send siya email sa imuhang domain email kanang naay sample sa ako nga case at pinoyseo.ph nya. Depende sa unsa imong email no mabutang dire. So akong niadto ko sa akong hosting, naghimo lang kog email na ko nga info@pinoyseo.ph. Inyong makita dire mo na siya no, info@pinoyseo.ph. Gibuhat ni nako akong hosting kay Hostinger. Nya dali ra kayo pagbuhat na ako'y free 100 ka emails pwede mabuhat ani. So karon i-verify nato sa antag email. Send siya og 5-digit verification code sa atong hulaton. Dara. So nisulod na atong code. Ano siya? Copy. Ang nato dire. Paste, verify. You're being verified by Google. This may take a few minutes. You can continue. So kana na dayon, code was accepted. Next So kanina dayon no, pwede ka ka-customize sa imong profile. Mo skip lang ko diri, skip lang ni nako tanan, then ako ning pakita sa inyo ang optimization unya. Sa next, ako ipakita ang optimization sa next nga video. Ko lang sang skip. So karon pending verification paghihapon ni siya no. Business Town Google. Okay. Yara. Training center. No? So mo ni example, pag mo type ka diri og sa imong business name, mugawa sa dayon ang kuano, controls para sa imuhang
profile. Then mo ni sa kilid, kato atong gibuhat. Blanco pa na tanan. Sa next video magisgot ko about or ako ipakita kung saan pag-customize niya, and fully customized gyud ang profile nga mo rank gyud siya, no. So kana lang kita diri, no, ato ang website, atong channel ana. So kana lang sa karon nga video. See you sa next video.